Okay, magsugod ta. Ah, Westminster Confession of Faith, chapter 5, on God's providence. Unya, atong isgutan ang sections 5 ug 6. No? So, ang atong hisgutan karon about sa trials on or judgments. No? Trials or judgments. Trials and judgments. Trials para sa mga Kristohanon ug judgments para sa mga dili Kristohanon. So naghisgot ni sa providence sa Ginoo. Sometimes ang mga theologians naghisgot ani as ang tawag nila ani is dark providence. So naay providence sa Ginoo nga sa ato is dark. Dark because dinhi makita nato nga naay mga padala sa Ginoo o ginabuhat pinaagi sa iyang probidensya nga mga butang nga dili kaaya-aya, dili sa atong tanaw dili kini pleasant para sa ato. Usa kini ka butang nga diin para sa ato nga mga binuhat is unpleasant. Og once nga moabot ang dark providence no sa kalibutan, no, duha ang view ni ana, duha ang panglantaw ana. Sa mga Christians alang sa ila ang dark providence sa Dios ang mga dautan nga panghitabo, mga kalamidad, sakit, kamatayon, tanan nga afflictions para sa Kristohanon alang kanila. Usa kana ka trials o chastisements nga gikan sa Ginoo. No? Sama sa panghitabo karon sa kalibutan, usa kini ka chastisements alang kanato. Pero sa mga dili Kristohanon, of course, usually ang ilang ginahimo mao ang pagbasol sa Ginoo nga ang Ginoo ang ilang tan-aw usa ka oppressor ang Ginoo. Sa ilang tan-aw tungod kay enemy man gyud nila ang Ginoo, no, usa kini ka dako nga kalamidad nga alang kanila, dili nila ni ma-accept pero mapilit sila nga mudawat niini bisan pa kung sila dili ganahan niini og sila mudawat niini nga unwilling, no, they would accept everything that comes to their lives unwillingly. Og kana uban sa mga pagbagulbol, no, mubagulbol sila matok sa Dios. Now kini nga sections makita nimo nga very practical, no, very practical ang ends ni ining sections, sections 5, 6 o 7. I hope nga sa 7 last na nga section, section 7, I hope nga mahatagan nato ni og maayo nga konklusyon og dinhi niini no, kini nga particular 5 ug 6 very practical kaayo ni sa ato og kini gipakita lang tungod kay ang Ginoo nagapamuhat no sa tanan nga butang, tanan nga mga butang, mga butang pleasant ug mga butang nga unpleasant. So kana silang tanan gihimo sa Dios og kining mga butanga, no, sa ato nga practical nga pagtan-aw niini, no, kining mga butanga apil gyud na sa atong pagtuo. So unsay naa sa confession nato, unsa ang doktrina nato, no, mao gyud na siya ang mahimo nato nga ma-apply nato sa atong practical nga kinabuhi. So
ang tanan nga practical or tanan nga mga practices sa mga Christians ug bisan sa mga dili Christians kana nagsumikad sa ilang confession, sa ilang doctrine, sa ilang faith. O, halimbawa, ang atong practice is ingon nga Kristohano naatay pag gratitude, no, pagpasalamat sa tanan nga gihimo sa Dios. Doon na tay adlaw-adlaw nga response sa unsay gihimo sa Dios kanato, no. So sa ato nga practical life as Christians, sa adlaw-adlaw natong pagkinabuhi, sa atong relationship sa usag-usa o sa atong tanan nga attitude sa kinabuhi, no, og unsa ang atong responses sa mga panghitabo sa yuta, kana resultan lang na sa unsa ang atong gituohan, no. So dili tinuod ang mga istorya nga ang doctrine is irrelevant sa life. Dili tinuod nga pag maton nila wala may pulos ang doctrine. Ang naay kapuslanan unsa daw ang atong practical life, unsa daw ang atong pagkinabuhi. Pero dili na tinuod kay usually, no, sa mga Kristohanon daghan kaayo sa mga Kristohanon karon, no, kunuhay Kristohanon nga wala gyud sila doktrina nga tarong busa wala gyud tarong ang ilang kinabuhi, no. So dinhi unsa ang atong response, unsa ang atong kinabuhi, response na lang kana sa unsa ang atong gituohan. So kini ang atong gituohan about sa providence sa Dios, kini ma-apply nato sa atong practical nga kinabuhi. So atong basahon ang section 5, no. Ang section 5 mato diri is mato niya, the most wise, righteous, and gracious God does oftentimes leave for a season his own children to manifold temptations and the corruption of their own hearts, to chastise them for their former sins, or to discover unto them the hidden strength of corruption and deceitfulness of their hearts, that they may be humbled, and to raise them to a more close and constant dependence for their support upon himself, and to make them more watchful against all future occasions of sin, and for sundry other just and holy ends. So, dinay makita nimo nga ang Ginoo, sa diha nga nagpadala ang Ginoo sa ato sa mga sa diha nagpadala ang Ginoo sa ato sa mga afflictions, sa mga pag-antos or iya ta nga gitugutan nga dunay mga panghitabo sa atong kinabuhi nga dili uyon sa Kristohanon nga ideals ug mga pagtulunan, ug sometimes tinuyo nato ug sometimes wala nato tuyo. Tanan kini sakop sa providence sa Dios. Now, una-una nato nga God is righteous. God is most wise and righteous. So diri ang description diri is God is most wise and most righteous and most gracious. So sa diha nga naatay masinati nga mga negative nga mga panghitabo, circumstances sa atong kinabuhi. Unang-una, no, dapat ang atong pagtuo sa Ginoo, ang atong pagtulunan, di nato walaon ang atong pagtuo nga ang Dios is most wise. Then God is most righteous. Ug ikatulo, God is most gracious. So kanang tulo. So sa diha nga naay dili maayo nga pangitabo sa atong kinabuhi, una gyud nato nga tan-awon kana nga mga attributes sa Ginoo nga
sa diha nga dili na nimo makit-an nga attributes, murag basulo nimo ang Dios, or sa imong kaugalingon nga kinabuhi, imong mas tan-aw pagyud nimo sa diha nga makalimot ka niini. Mas tan-aw pagyud nimo nga nindot unta kung ang imong gusto mo'y matuman. Okay, naay mga panahon nga ang gusto nato kadtong hayahay, kadtong muhatag sa ato og pleasure, kadtong muhatag sa ato og sa atong mga wishes ug atong mga desires para sa enjoyment nato. Pero sometimes kabaliktaran ang moabot sa atong kinabuhi, no, baliktad ang moabot sa atong kinabuhi, nga instead nga kadtong mga butang nga gigusto nato, no, opposite ang mahitabo. So ang mga alang sa mga unbelievers, sa mga dili magtotoo, no, o ngani sa mga magtotoo sometimes, nga murag tan-aw nila nga dili maayo ng gihimo o nang nagapanghitabo sa ilang kinabuhi, o ang mga unbelievers nga nituo sa Dios pero unbelieving sila, basulo nila. Og ngani ang daotang panghitabo karon sa kalibutan, daghay mga unbelievers bisan si atong daotan og tirano nga presidente moingon nga stupid ang maong Dios. Pero kanang estupido nga iyang giingon sa Dios, kanang Dios nga naa sa iyang una-una. No, kay naa gid siya Dios sa iyang presupposition, sa iyang panghunahuna, nga mo nay tan-aw niya sa Dios, mo nay iyang gisuppose nga Dios. Muna ang Dios sa iyang nga gi-project sa iyang hunahuna, pero di na Dios sa Biblia. So kung aduna may estupido nga Dios, dili ka na Dios sa Biblia. Kaya ang Dios sa Biblia is most wise. No, so kanang kang Duterte nga Dios, dili na siya Dios sa Biblia. That's why ang tan-aw niya estupido. Klaro gyud kaayo nga ang Dios nga naa sa iyang una-una is estupido nga Dios. So ang Dios sa Biblia most wise. Ug ang wisdom nga iya sa Dios is dili kana ma-appreciate sa tawhanon nga panglantaw, ug dili kana makuha, dili na siya ma-catch up sa tawhanon nga pamaagi. Og layo ra kaayo ang wisdom nga nailhan sa tao sa kalibutan kaysa wisdom nga iya sa Dios. And then ikaduha kining description sa diha nga adunay mga dili sa atong tanaw dili makahatag kanato og kalipay nga mga panghitabo, no, mga sad nga mga events nga sakop sa providensya sa Dios. Ikaduha is God is righteous. So righteous gyud siya, dili siya unrighteous. No, una gyud, ikaduha gyud na, no? Kanay primary kining mga butanga nga atong ibutang sa atong hunahuna. Nga walay unrighteousness sa Ginoo. Bisan pa kung ang tibuok kalibutan sa dihang tibuok kalibutan impierno niya. Walay unrighteousness kaniya kay ang tanan nakasala man ug nakabsan sa iyang himaya, ug kay nakasala man ang tanan, no, angay lang sila sa iyang sa iyang punishment. So bisan pa kung walay usa nga i-save ang Dios, nagpabilin gyapon siya nga righteous. So sa diha nga naay mga evil events, mga calamities, mga lihok sa dark providence sa Ginoo, ang Ginoo righteous sa gihapon, ug ang righteousness, no, righteousness naa kaniya kanunay, naa sa eternity, naa sa eternal nga being. Part na ingon nga Dios sa kabuuhan sa iyang pagka-Dios. Part na sa atong description sa Dios, pero dili nga part lamang sa Dios kana, kay ang tibuok nga Dios is righteousness mismo. God is righteous himself. Dayon ikatulo nga description dinhi sa Dios
is God is gracious. So God is gracious. So gikan sa word nga grace. So ang Ginoo maluluyon. Siya dali maluoy og dugay masuko og dili dali masuko ang Dios. So duna siya kaluoy, no? Duna siya kahangawa sa Bisaya, kahangawa. Duna siya concern sa iyang mga creatures, sa tanan kanato, labi na sa mga Kristohanon of course. Nga bisan pa sa atong pagpakasala, no? Ang Ginoo wala ta niya gitratar sumala sa kadak-on sa atong sala. God is gracious. So kanang tulo angay nga atong ibutang sa atong mga huna-huna sa diha nga maghisguta sa dark providence sa Dios. So ang Dios nga labing maalam ug labing matarong og labing maluluyon. Oftentimes sa daghan nga mga panghitabo, iya tang tugutan for a season lang naman. Iya tang tugutan nga iyang mga anak nga makasinati sa daghan nga mga pagsulay, manifold temptations, and the corruption of their own hearts. So sa atong mga kasing-kasing dunay napuno kita og sala ug ang atong kasing-kasing dunot kini sumala kani sa balang kasulatan. Og tungod kay dunot man ang atong mga kasing-kasing, kini kanunay nga magahambin sa mga pagpakasala. Pero ingon nga Kristohanon, no, ang atong mga kasing-kasing gibag-o na. Apan ang atong corruption wala gyud matibawas og kawala kanato. Naara kanunay ang corruption. No, atong tan-awon nga ang corruption sa atong mga kasing-kasing, no, sumala sa atong doktrina sa total depravity. No, wala mawala gihapon kanato. Kanang mga butanga, no, dili ang Dios mooy hinungdan sa mooy matawag nato nga kanang mooy nagtuklod kanato sa pagpasala, kung dili ang atong pagkamakasasala mooy naga-guide or mooy nagatukmod sa ato aron kita magpakasala. Then sa diha nga makasala ta, ingon nga ang Dios na wala malipay, naay mga butang nga no wala naay mga butang sa atong pagpasala nga atong gitinguha nga wala mo abot kanato. Naay mga butang nga dautan nga mahitabo kanato gumikan sa atong pagpakasala. Now, kana gitugot sa Dios kanato sa rason nga kay mga anak man kita, iya ta nga i-chastise, iya ta nga ginadisiplina. Ginadisiplina ta. Ginadisiplina ta sa Dios alang sa atong mga sala, former sins. So wala nagpasabot nga sa diyang Kristohanon ka na, kadtong mga sala nga nahimo nimo before ka nahimong Kristohanon, nga way consequence niadto. Pananglitan, usa ka murderer sa wala pa ka ma-Kristohanon, or usa ka bayot o usa ka katumboy nga nagkaroon ka og kaning AIDS. Ayaw ingna nga sa na ma-convert ka sa pagka-Christian, mawala na ang AIDS. Okay, kasagaran sa mahatagan sa maong sakit kanang mga bayot gani, kasagaran kay tungod na sa ilang lifestyle. So ang former sins nimo nga pagka pananglitan lang usa ka tawo bayot, no, formerly bayot, unya na Christian karon nawala ang iyang pagabayot, o formerly tumboy siya, unya pagkakaron nawala na iyang pagatumboy. So ang iyang sala sa diha nga nagbinayot siya o nagtinumboy siya,
no? Ang consequence ni ana wala nawala sa dihang na Christian siya, no? Ang mga pamilya nga naapektuhan, mga anak nga nagasubo, no? Na ay mga naipektuhan nga mga individuals katong nasad-an nimo, no? Hangtod karon naa ra gihapon kana effect, dili nga magically na wala na. So kadto tong former sins nimo gamiton gihapon to sa Dios, dili alang sa imong ikadaot kundi alang sa imong ikaayo, no? Ang effect ni adto. So i-chastise ka, appeal sa chastisement, no? Ang effect ni ana nga dili pleasant alang kana kanimo. Og and then sometimes naay mga sala pod nga gitugot ang Dios or mga dautan nga panghitabo nga gitugot ang Dios para madiskubre nimo unsa ang imong weakness or mga hidden strength nimo sa hidden strength of corruption, kantong mga butang nga corrupt nga mga butang sa imong kasing-kasing nga wala na diskubrihan formerly, wala nimo madiskubrihi. So kana kay wala nimo na diskubrihi kaniadto, karon madiskubrihan na nimo nga ing-ani di ay kakurap ang akong kasing-kasing, naa di ay ko'y weakness, na the deceitfulness of sin sa akong kasing-kasing. So kung wala na ihatag sa Dios nga mga butang, dili nimo ma-discover nga kana di ay imong weakness or duna di ay corruption ni ana nga mga butanga. Kanang pagtawag ng corruption, kanang pagkadunot sa imong kasing-kasing, ug tungod ni ana ang portion nga pinaka vulnerable ma-discover nimo, no? Ang unsa ang pinaka vulnerable sa imo. So sa diha nga ang balang kasulatan naghisgot siya sa mga pagsulay alang kanato, ang mga kasakitan alang kanato, kana alang usab kana sa atong kaayuhan ug dili alang sa atong kadautan. Kay ang Dios usa ka wise, righteous ug gracious, busa dili siya muhatag ni ana aron kita madaot, aron kita maadto sa kadautan. Og ang corresponding verse niini sa balang sulatan ay tabo kini kang King Hezekiah sa 2 Chronicles chapter 32 verse 25. Makita nimo diri ang istorya mato diri. But Hezekiah rendered not again according to the benefit done unto him, for his heart was lifted up. Therefore there was wrath upon him and upon Judah and Jerusalem. Notwithstanding, Hezekiah humbled himself for the pride of his heart, both he and the inhabitants of Jerusalem, so that the wrath of the Lord came not upon them in the days of Hezekiah. Howbeit in the business of the ambassadors of the princes of Babylon, who sent unto him to inquire of the wonder that was done in the land, God left him to try him, that he might know all that was in his heart. So, istorya kini, mahitungod kang istorya kini nga butanga, mahitungod kang Hezekiah, kini nga verse, kini nga passage. Si Hezekiah, kung inyong tanawon, nasakit o giwarningan nga mamatay. Og ang warning sa Ginoo, no? Ang warning sa Ginoo sa iya mao nga mamatay na siya busa iyang i-order ang iyang pamilya, no? Iyang hatagan og i-prepare niya ang pamilya alang sa iyang kamatayon. Unya kini si Hezekiah nagpaubos sa iyang kugalingon, ug sa iyang pagpaubos sa iyang kugalingon naluoy ang Dios
og dunay extension nga 15 years sa iyang kinabuhi. So dinhi klaro kaayo nga ang hinungdan nganong si Hezekiah gipadad-an sa Dios sa maong sakit, no, tungod sa pride sa iyang kasing-kasing. Pero sa diha nga nagduol sa Dios uban sa humility of mind, uban sa pagpaubos, dinhi makita nato nga ang Dios naluoy kaniya. Ug dito, no, ingon pa diri nga howbeit in the business of the ambassadors of the princes of Babylon who sent unto him to inquire of the wonder that was done in the land, God left him to try him, that he might know all that was in his heart. Now, he might know, si Hezekiah kini aron nga si Hezekiah mahibalo kung unsa ang tanan nga naa sa iyang kasing-kasing. No, di day tanan nga naa sa kasing-kasing nato mahibal-an nato. No? Usahay gani moingon ta nga wa man ko kasabot sa akong gibati o wa ko kasabot sa akong kaugalingon ug tinuod kana. Naay mga panahon nga dili ta makasabot, gumikan kay mismo kita wala kita maka hibalo unsa ang naa sa atong kasing-kasing. O mas nahibalo pa ang Dios usa-unsa ang naa sa atong kasing-kasing. So kana no diri si Hezekiah gipadad-an sa Dios sa usa ka kalamidad o sa usa ka sakit aron sa paghambol kaniya, aron siya dili magpasigarbo. So kana ang mahitabo unsay nahitabo kang Hezekiah, okay ni ang mahitabo sa tanan nga Kristohanon. Another passage, 2 Samuel chapter 24 verse 1, and again the anger of the Lord was kindled against Israel, and he moved David against them to say, Go, number Israel and Judah. O dinhi makit-an nimo nga si David, no, ang Ginoo ato ning na take up nga passage usa-usa sa mga previous lectures nato nga ang Ginoo mismo maoy cause nga si David iyang ihap ang kadaghanon sa Israel ug sa Judah, which is sa atubangan sa Dios kanang pag-ihap gibawal kana sa ilang panahon kay nganong gibawal gumikan kay kung iphuni mo ang mga anak sa Dios sa ilang panahon, murag nakatamay ka sa Dios nga mo'y nagsaad sa iyang katawhan nga iyang katawhan mudaghan sama sa kabituunan sa langit ug sama sa mga balas sa kabaybayunan. So dinhi kining sa Samuel, 2 Samuel, makita nimo nga sa providensya sa Dios alang sa pag-chastise niya ang David nga iyang alagad, aron mo paubos si David sa iyang kaugalingon, aron makita ni David nga walay butang nga dili mahimo sa Dios, no? O makita niya nga ang tanan nga nagakahitabo sa yuta gikan sa Dios ug busa walay dapat ika panghambog, no, ang tao si David dapat nga walay sa iyang success sa career niya dili niya dapat ipahambog ang iyang kaugalingon tungod kay ang Dios mauman gyud mismo gani ang nagapamuhat mismo sa mga murag darker events, mga circumstances nga unpleasant. So kung naa man siya nadawat kana angay nga iyang dawaton uban sa pagpasalamat, and he was not supposed to be prideful, no, o prideful sa iyang kaugalingon. So dinhi sa section 5 atong tanawon sa
and to raise them to a more close and constant dependence for their support upon himself, and to make them more watchful against all future occasion of sin, and for sundry other just and holy ends. So, sa atong confession, niya dinhi, nga ang dark providence sa Dios, iyang gituyo, o iya kana nga gi permiso para nga mahitabo sa ato nga mga Christians, aron nga kita dunay close dependent or constant dependence sa Dios para sa atong support. So meaning dapat nga sa atong mga panghuna-huna angay gyud nga kanunay ta nga mo tan-aw sa Dios ingon nga maoy atong daily support, maoy atong daily strength. No, kung aduna may mga tanan nga mga panghitabo mahitabo, usahay wad-an ta og kusog sa Dios, san wad-an ta og sa atong self confidence, aron nga atong confidence tuwa sa Dios, para ang support nato tuwa sa Dios, dili ta mo tan-aw sa atong mga kaulingon ingon nga maoy nakahimo ka niini tungod kay dako ka o tungod kay naa kay maalam ka o tungod kay ikaw daghan kay skill o daghan kay nahibaw-an sa kinabuhi. No, usawad-an ta sa Ginoo sa tanan nga niana nga mga self confidence, no, aron nga kita ang atong confidence tuara gyud sa Dios, to make them more watchful. Second, there is ang rason nga ihatag ang mga unpleasant nga mga circumstances sa atong kinabuhi is to make us watchful against all future occasions of sin. So sometimes sala gi allow, gi-permit sa Dios nga ang iyang anak makasala aron nga mahimong lesson kana sa iyang life, nga sa sunod di ay di na nako ni himuon kay dautan man di ay ang consequence niini. No, sa dihang tugutan ka sa Dios nga sige, imo man ang kagustuhan, pakasala ka, no? Of course, apil na sa providensya sa Dios, apil sa gidikri niya, pero kana sa dihang nagahimo ka sa sala, no, nagahimo ka sa imong volitional will. Ang kaugalingon nimo nga panimuot maoy nag-decide ni ana, choice na nimo. Wa ka gidiktahan sa Dios. Way nadunggan nimo nga boses nga ingon nga mo na himo wala. Ang imong pagkamakasasala mo'y nagtukmod sa imo sa pagpakasala. So tuyo sa Dios, yung iyang gi-permit kana, no, to make you watchful against all future occasions of sin. So kung nakasala ka, one time nakasala ka niadto ka sa usa ka lugar nga naay mga mga opportunities to sin, dili opportunity kini only occasions ang tawag niini. No, adto kag lugar nga dali gid kay ka makasalaan ang lugar, daghay kawatan, no, daghay mga kuan diha, mga amot kaning daghay mga manghimantay, magtigpanghimantay sa isig ka tawo. Anang lugar daghay mga chismoso. Anang lugar daghay mga babaeng dautan. So sa next time, sa dihang human ka nakatilaw sa kastigo sa Ginoo, no, tungod sa imong pagpas, next time dili na kamo adto, dili na kamo anhaan ang lugar kay diha man ka nakasala. No? So kung usa ka event mooy hinungdan nga nakasala ka, next time watchful ka na. No? Kani nga event mo ra ba ni event nga nakasala ko adto nga tungod sa akong sala ang Ginoo nagpadala kanako og sakit
So next time di na ko mo dapat nga kuan ako, dapat nga dili ko off guard, dapat nga nakabantay ko kanunay, watchful ko. Di na ko magpadala sa akong mga amigo kay kanang mga amiguha mo rabay hinungdan nga nakasala ko. So next time di na ko anang mga tawhana. So doon na kay watchful ka sa tanan nga occasions sa maong pagpakasala. And for sundry other just and holy ends. So daghan ang purpose sa Ginoo nga alang sa ikaayo kanimo. So iyang tugutan nga ikaw sometimes mahulog sa maong mga dautan nga mga panghitabo or pagpakasala aron nga mahimo ka na nga vigilant next time nga moabot ka na nga mga panghitabo sa imong kinabuhi. Atong tanawon ang mga verses nga gikutlo sa atong mga sa Westminster Divines. Makita nato 2 Corinthians 12:7 si Apostle Paul kini nagsulti. Matod niya, "And lest I should be exalted above measure through the abundance of the revelations, there was given to me a thorn in the flesh, the messenger of Satan to buffet me, lest I should be exalted above measure. For this thing I besought the Lord thrice that it might depart from me. And he said unto me, My grace is sufficient for thee, for my strength is made perfect in weakness. Most gladly, therefore, will I rather glory in my infirmities, that the power of Christ may rest upon me." Now, kining thorn in the flesh, nga gisgutan ni Apostle Paul, watak hibalag yun, particularly kung unsa kini. Pero, daghan ang mga scholars nga nagtuo nga kining thorn in the flesh, nagkahulugan ka na sa sakit. O ginakasagaran ang interpretation. Meaning doon na siya'y sakit sa lawas. Kana ang gipadala gikan sa Dios. Ang tawag ni Apostle Paul, the messenger of Satan to buffet me. Wala kita kahibalo kung unsa kini, kung unsang klasiha kini nga thorn in the flesh. Pero I believe nga kini it could be interpreted as sickness ni Apostle Paul. Kang uban nag-ingon nga eyesight daw, ang poor eyesight ni Apostle Paul. Ug ako nagtuo ko kay niya maning the messenger of Satan. Nagtuo ko nga dunay dili lang kay basta-basta lang ning sakit sa lawas nga niabot kang Apostle Paul, no? Apil na niya na ang sakit sa lawas, pero dunay sa akong tanaw duna kini isa spiritual kini nga weakness ni Apostle Paul, nga dunay dili man ingon nga nisulod kaniya nga evil spirits, pero dunay spiritual battle si Apostle Paul, o dunay literal gyud nga iyang experience sa demonic nga battle. Ug si Apostle Paul psychologically o spiritually, no, physically affected siya tungod niini. Og dinhi makita nimo nga dunay mga panahon, no, nga dunay mga panahon, no, siguro sa iyang kinabuhi nga kining messenger of Satan moabot kini kaniya og mutintal sa iya.
Ah, kung si Jesus Christ giabtan ni Satan mismo o gitintal si Jesus Christ ni Satan, no, mahitabo kid gihapon kini labi sa panahon ni Apostol Paul nga duna pay direct revelation ug duna pay mga visions ug dreams nga mahitabo dili sama sa atong panahon karon nga duna natay Biblia busa wala na. Ug sa iyang panahon adunay revelation ang Ginoo, no? Ug sa dihang moabot ang revelation sa Ginoo direct kang Apostle Paul nga mo ni siya ang mo kining messenger of Satan, mo ni siya ang mupugong muhatag og mo ni siya ang naghinder kang Apostle Paul. Dunay mga pamaagi kini nga thorn in the flesh og messenger of Satan nga kini ang gigamit sa Dios, of course, aron nga si Apostle Paul dili mo pahambog, dili mo pataas sa iyang garbo, no, tungod ni ini. So gigamit sa Dios kini nga panghitabo sa kinabuhi ni Apostle Paul aron nga si Apostle Paul dili siya magpagarbo atubangan sa Dios. Now, open ko sa mga interpretation nga uban. Open ko sa interpretation nga it could be a sickness, pero para alang kanako it is more than a sickness. Og kini nga butang mo'y hinungdan nga si Apostle Paul dili kaayo ma-maximize ang iyang ang iyang abilidad ingon nga tao o gipugnan siya o as much as possible mapugnan siya nga dili niya makit-an ingon as a human person, no, ang mga butang, ang mga revelation nga gikan sa Dios. So infirmities ang tawag ni Apostle Paul ni ana. So ingon niya mo glory siya ana. Now dili ko open sa interpretation nga usa kini ka temptation. Kanang ilang odbon nga interpretation nga kining bersikulo daw nagsulti nga si Apostle Paul matintal ug natintal siya. Ang uban mo ingon nga babae tintal siya, pero dili ko open na ng interpretation kay dili ka mo glory sa temptation sa babae. Imposible kayo nga si Apostle Paul ni glory sa ang tawag niya infirmities nga babae kini, no, para kanako dili kini mahitungod sa babae nga natintal sa Apostle Paul kundi mahitungod kini sa dunag yoy sa demonic nga battle nga gi face ang apostle nato si Apostle Paul, no, dunay spiritual battle o demonic nga mga influences ang iyang kakalaban dinhi o kini ang hinungdan nga dili gusto niya unta nga, no, gusto unta gyud niya nga mawala kini, pero kini ang hinungdan rapod nga dili siya magpasigarbo atubangan sa tanan nga mga tao. So makit-an the same spirit naa sa Psalm 77:1 unya ambak sa 10, I cried unto God with my voice, even unto God with my voice, and he gave ear unto me. Verse 10, and I said, this is my infirmity, but I will remember the years of the right hand of the Most High. Sa verse 12, I will meditate also of all thy work and talk of thy doings. So, makita nimo ang same line of thought niya sa book of Psalm. Now sabgini sa Mark 14:66 to
72 with John 21:15. So when they had dined, Jesus saith to Simon Peter, Simon, son of Jonas, lovest thou me more than this? He saith unto him, Yea, Lord, thou knowest that I love thee. He saith unto him, Feed my lambs. He saith unto him again the second time, Simon, son of Jonas, lovest thou me? He saith unto him, Yea, Lord, thou knowest that I love thee. He saith unto him, Feed my sheep. He saith unto him the third time, Simon, son of Jonas, lovest thou me? Peter was grieved because he said unto him the third time, Lovest thou me? And he said unto him, Lord, thou knowest all things. Thou knowest that I love thee. Jesus saith unto him, Feed my sheep. Now, ang background ni ini, mga kaigsuunan, is ang pag-deny ni Apostol Peter kang Jesus Christ 3 times. 3 times nga gideny ni Apostol Peter si Jesus Christ. No? Sa dihang gidakop si Christ, unya sa dihang gidakop na si Christ, gideny siya ni Peter sa dihang naay murag naay whistleblower sa atubangan nga sa atubangan sa daghan sa daghang mga tao naay ni tug-an sa iyang identity. Unya makompromise man siya. So giingnan niya ang mga tao, no, wala ko kahibalo kung kinsa lang inyong gidakop. Wala ko makailaana. 3 times niya nga gideny si Jesus Christ. Now, sa providensya sa Dios, kanang mga butanga, no, apil kana gyud sa gihimo sa Dios, gipahinabo sa Ginoo nga mga butang. Apil na siya. And yet, dinhi makita nimo nga nakasala gyud si Apostol Peter ug dinhi, no, after many days nga human si Jesus na banhaw gikan sa mga patay nga si Peter nangisda og nitungha gani ang presence ni Christ ug sa diyan nitungha ang presence ni Christ, nagiingnan sila nga kay dibok gabi wala sila kuha. Then dunay instruction sa ila. Giingnan sila nga ilabay ang ilang pukot anang dapita, ana nga porsyon sa dagat. So dito gilabay nila o nakakuha sila daghang isda o nadiskubre nila nga ang Ginoo di ito. So karon sa diha nga ila nang ang pukot ila nang gidrag, no, di naman maalsa, ila nang giguyod paingon sa baybayon. No, kay dapat di man ay guyoron kung naa kay kuha alsahon man nimo kanang iitsa bagani kanang panglambat. Pero dire giguyod nila kay di naman maalsa. Unya di ay naghulat si Jesus dito sa lapyan sa dagat. Ug naa nay mga sinugba nga isda. Ug nangaon sila. Unya dinhi diha nga na sila fellowship sa ilang walingon, gipangutanas ni Jesus Christ si Apostol Peter katulo nga pangutana kung nahigugma ba si Apostol Peter kang Ginoong Hesukristo. More than this. Meaning sa tanan nga it's either tanan nga mga isda, meaning ni Jesus Christ, nahigugma ba ikaw kanako labaw kay sa imong gugma aning pagpangisda, or it could be nga ang meaning ni Christ is Simon Peter, nahigugma ba ka sa ako more sa imong gugma sa aning imong mga kauban nga mga apostoles. It could be ingana. So ang tubag ni Apostol Peter is, Lord, nahibalo ka nga nahigugma ko kanimo. Unya dinhi si Peter medyo na dunay grievance sa iyang kasing-kasing kay katuluman lagi siya gipangutana ibalik-balik ni ni Jesus Christ. So makita nimo dinhi unsa ang klase, no, unsa ang paagi sa Ginoo, klase sa pamaagi sa Ginoo. Aron iyang
ihatag ang learning sa ato nga mga Kristiyano. No, dunay mga panahon nga tugutan ta niya nga makasala aron sa niya maka-recover ta ni ana, mas dako ang atong gugma sa Ginoo. Now, ayaw gyud himua kini nga mga citations nga lisensya aron nga makasala ka, or ayaw himua nga reason para magpakasala ka. Kanang nahitabo kang David, nahitabo kang Hezekiah, nahitabo no kang Peter, dili ka na aron mahimong president nga kita magpakasala aron nga moabot ang maayo. God forbid nga himuon nato na siya nga reason para nga magpakasala ta. Ang nahitabo kanila dapat nga mahimo hinuon nato nga mahimo nato nga usa ka warning sa atong mga kawalingon nga dili gid maayo. Ang tanan nga nasulat diha sa balang sulatan, gisulat na siya as warning sama sa ana nga mga butang, mga dark events or providences sa Ginoo. Circumstances nga mga medyo dili kaaya-aya kanato nga naa makit-an nimo sa kinabuhi sa mga balaang tao kaniadto, dili ka na, wala ka na isulat aron nga atong himuon nga usa ka reason para magpakasalata. Gibutang na diha sa bala nga sulatan aron nga kita magbantay ug aron nga naatay basihan, no, nga dapat di ta magpakasala kung sila manggani nga stronger pa kay kanato, sila manggani nga mas mature pa sa ato, nakasala og nahagbong manggani sa pagpakasala, no, how much more kita nga mga bata pa sa pagtuo, mga weak compare sa ila. So ang kani nga mga verse dili angay nga himuon nga basihan para nga magpakasala ko. Ang Ginoo, nakasala man si David kang Bathsheba, so magpakasala ko aron nga pagrepent nako ang Ginoo, mas closer pa ko sa Ginoo. God forbid nga ato nang himuon. O mag-deny ko sa Ginoo, si Peter gani gi-deny niya, mas close pa man siya after nga naka-recover si Peter. Ayaw og wala gyud dapat nga na sa atong mga kasing-kasing. Angay nga kadto nga mga panghitabo sa kasinatian sa mga balaan kaniadto, himuon to nato nga lesson nga dili ta mo sundog adto. Kay sa diha nga atong himo nga lesson kana, mas bulahan pa ta, mas closer pa ta sa Dios. Closer pa ka sa Dios. Sa diha nga dili ka makasala sama sa pagpakasala kanila. So, kining mga bersikulo, mo kani ang gigamit nga mga bersikulo sa atong mga kining Westminster Divines. Sa another section, sa section 6 padayon kita, no? Sa section 6, as for those wicked and ungodly men whom God, as a righteous judge for former sins, thus blind and hardened, from them he not only withholds his grace, whereby they might have been enlightened in their understandings, and wrote upon in their hearts, but sometimes also withdraws the gifts which they had, and exposes them to such objects as their corruption makes occasion of sin, and withal gives them over to their own lusts and temptations of the world and the power of Satan, whereby it comes to pass that they harden themselves even under those means which God uses for the softening of others. Now, while ganiha, para to sa mga Kristohanon,
karon para na ni sa mga dili Kristohanon. Kung mahitabo ang dark providence para sa mga dili Kristohanon, dili kini para sa pagtulid sa ila o dili kini alang sa humble or paghatag sa ila sa holy ends, just and holy ends. Kung dili, no, kini usa ka judgment o mga judgments alang kanila. No, so ato lang daan nga tan-awon nga mismo kining pandemic karon alang sa mga Kristohanon kini naghatag sa ato, no, og occasion aron nga kita the more nga magpaubos atubangan sa Dios ug the more nga madisiplina kita, no, the more nga ang atong mga fleshly nga lust matibhangan. Pero alang sa mga dili Kristohanon kining pandemya karon usa gyud ka judgment alang kanila. Makadaot ni kanila. Ug makit-an na nimo klaro kaayo bisan sa atong mga panghitabo karon nga kining mga dili Kristohanon, labi sa mga naa sa gobyerno nga kasagaran dili Kristohanon, nahimong rason kini aron nga ang mga dili Kristohanon nga namunuan mupatuyang sa ilang pagkadautan ug sa ilang pagpatuyang sa pagkadautan dunay consequence nga dautan usab nga moabot ni ana sa ilang kinabuhi. No, so of course usa kini ka sigalot ug sa atong mga Kristohanon ana-apil kita niini sa atong afflictions. Pero sa mga dili Kristohanon usa kini kasigalot og judgment alang kanila. No? So kini ang atong makit-an dinhi nga God is as most wise, righteous, and gracious alang kanato. Pero alang sa mga dili Kristohanon, alang ni atong mga unbelievers, God is a righteous judge. Okay, so ang description dinhi alang sa mga unbelievers, God as a righteous judge. Sa ato dili judgment, kundi God is a righteous Father, wise Father, and gracious Father to us. Pero alang sa mga unbelievers, God is not a father to them, but a righteous judge. Muhukom sila ang Diyos kanila. Wicked and ungodly, tawag na ini. Now, kanang word nga men, of course, mamangka na ang language good, na classical language nga nag-refer, dili kan sexist language, kundi kanang word nga men, nag-refer ka na sa tanan nga mga tao. Men, women, and children, tanan ka na. So, alang sa mga dautan nga mga tao, God is a righteous judge. O sa mga himo na nila, formerly, God is a righteous judge. O sa presente nga panahon sa kaning kasalukuyan sa nga panahon, God blinds and hardens them. No? So makit-an nimo nga klaro ang expression dinhi ug klaro nga biblical gyud kini nga fact nga ang Dios nagabuta kanila ug nagapagahi sa ilang kasing-kasing. No, so makit-an kini sa Romans chapter 1 verse 24. Mismo ang mga bayot, no, ang mga bayot, mga tumboy, ang Ginoo, God gave them up. So sa una, sa wa pa magtinumboy, wa pa magbinayot, at least gipugnan pa sa Dios. Mura ba og kanang bitin ba nga gigunitan sa Ginoo ang ikog nga dili makaabante. Pero karon gave them over or gave them up, murag gibuhian na gyud sila sa Dios. Nga mupatuyang na sila sa ilang kugalingon nga kagustuhan. So muna meaning dinhi, wherefore God they gave them up to uncleanness through the lust of their own hearts, to dishonor their own bodies
So makita nimo diri ang biblical description sa homosexuality. First is ang description is uncleanness, dili limpyo, through the lust. Una nga makita nimo nga mo ma-reveal ang uncleanness sa usa ka homosexual through his lust of his own heart. So naagi pangibog sa iyang diha sa iyang kasing-kasing. Og ang normal nga tao sa diha maibog sa iyang opposite sex, dili nga ana ka agresibo. No? Pero makita nimong homosexuals, agresibo gyud. Kung ang lalaki nga bayot, of course, may babae nga bayot. Ang bayot, agresibo para sa isig ka lalaki. O hindi same sa mga lesbians, ang mga lesbians, agresibo na sa tali sa babae. Mas agresibo pa sila kaysa tunay nga lalaki. O nag-reveal ka na sa lust, no? Kaibog sa ilang kasing-kasing. Unya, ang description diri sa mga homosexuals diri sa Romans 1:24. Ang description usab mao ka to dishonor their own bodies. Walay honor ang ilang mga lawas. Makitaan man niyo ang dishonorable man ang ilang treatment sa ilang lawas. The way sila mamisti, the way sila mulihok, the way sa ilang sexualidad, dishonorable kaayo between themselves. So sila ra naghatag og dishonor sa ilang kaugalingon. Walay honor. O bitaw nga gikan sa sinugdan gikan sa sinugdan makit-an nimo nga wa gyud sa military ang kabayutan, mga bayot dili gyud nga moapil sa military. Umikan kay labi na kung binayot. Pero sa ato pwede ra, pero dapat nga dili nila daduna ilang linihukan diya sa ilang hanay. So di gid ka kitag pulis nga magkiay-kiay nga samtang ga serbisyo, dili gyud. So mo na nga kay dishonorable gyud ang kalihukan nila. Walay honor. So dire ang giingon dire, for this cause God gave them up unto vile affections. Kaganiha, God gave them up to uncleanness, o dire God gave them up to vile affections. Mga hugaw nga mga balatian or mga hugaw nga emotion mo na vile affections. No? Kana affections so sa gamito na meaning ana love. So meaning sa vile affections, false love or usa ka makita nimo nga usa ka love nga dili husto, no? Dili maayo nga love. O makita nimo nga flirt sila sa usag-usa. So dili na love between sexes, kundi usa ka na ka vile affections. Kay dili gyud ka na normal. For even their women did change the natural use into that which is against nature. So ang meaning of Apostle Paul, mismo ang mga babae, mga lesbians, no? Ang natural nga balatian is ang babae mahigusto sa lalaki ug ang lalaki makagusto sa babae. Pero makita nimo diri nga dili na mauna ang mahitabo sa ilang mga balatian. Kung dili, ang tawag ni ana is against nature. Ang nature is ang babae makagusto sa lalaki ug ang lalaki makagusto sa babae. Unay nature, unay natural. Pero di against nature, meaning against sa natural order of things ang ilang balatian.
Okay, so ang paghigasto babae sa isig ka babae o lalaki sa isig ka lalaki, against nature kana. Tapos diri again for the third time dunay word nga uh, gigamit diri, and even as they did not like to retain God in their knowledge. So na kay balo ang mga kaning mga homosexual nga dunay Dios kay balo sila, pero aron nga mawala ka ng konsensya, no, di sila makonsensya, aron nga murag feeling good lang gyapon sila, dapat nga ilang wadon ang knowledge sa Ginoo, di gid sila maghuna-huna about sa Dios. Sa diha nga sila uh, dunay perversion sa sexualidad, dunay pervert sexuality sa usag-usa nila. Di gyud sila gusto maghuna-huna sa Dios. Kay kung maghuna-huna sila, so kahibalo man sila nga sala na. No? Kahibalo man sila niya mawala ang gana nila sa ilang sa ilang lust. Kung makahuna-huna sila nga na may Dios di ay nga di man gusto ani ang Dios. So ang tendency himuon sa usa ka homosexual, di gid siya gusto nga ang Ginoo mo pabilin sa iyang hunahuna. Kay ang thought about God will prevent him or her from doing that which is perversion itself. So sa diha nga wala sila naguna-una sa Dios sa ilang perversion, God gave them over to a reprobate mind. Kanang reprobate mind. Anang word nga reprobate ato nang ginagamit theologically sa mga taong wala gipili. Katong wala gipili gani from the very start sa iyang decree, gidekrito sila mo atong impierno. So ang nasunahuna karon sa usa ka homosexual is hunahuna sa usa ka reprobate. Limang kaani nga language nga ang naasunahuna sa usa ka homosexual hunahuna sa dili elect, dili kadtong mga elect sa Ginoo, kundi reprobate nga mind, which is ang reprobate mind will do those things which are not convenient. Katong mga butang himo bisag dili convenient, no, kay ang gihatag sa Dios ang lalaki o babae as kuan na sila dunay compatibility, dunay complementarity sa usag-usa. Mo complement ang kada usa. Ang usa mo dugang unsay wala sa usa, kung usa mo hatag mo dugang sa unsay wala sa usa para nay perfection. So mo nay convenience, no, kay ang usa mo puno sa lacking what is lacking to the other. Now sa mga homosexuals dili wala na ka convenience sa ila, di sila magkaanak. Walay kung ang inahan light sa home, walay light sa home, puro man lalaki. Walay convenience. No, lahi man mag-isip ang lalaki, lahi mag-isip ang babae. Gihatag sa Dios ang lalaki ug babae sa usa ka panimalay aron ang kaisipan nga dunay peculiarity ang kada usa magkatambay-ayongay ug dunay completeness. Pero diri kung puro lalaki ang naa sa usa ka panimalay, dili gud convenient. So verse 7 chapter 1 verse 7. What then? Sa may tungkol sa Israel na ni. 11 verse 7. What then? Israel hath not obtained that which he seeketh for, but the election hath obtained it. The rest were blinded. And according as it is written, God hath given them the spirit of slumber, eyes that they should not see, and ears that they should not hear unto this day. Now, ni-shift ang atong discussion
dinhi about Israel. Pero mo back up sa ako kadali, mo balik ko sa Romans. Nga mismo ang tanan nga mga panghitabo, no, sa kanang dautan nga mga kalihukan sa homosexuality. Makita nimo ang probidensya sa Dios maoy naa na nagaumol ni ining tanan. O ang Dios mo'y murag gitugyan na gyud sila sa kadautan sa Dios. Makita nimo nga active ang Dios sa probidensya niya niining mga butanga. O alang usab kini sa ilang penalty o punishment, judgment. No? So ang sa diha nga tugutan sa Dios ang usa ka tawo nga magpakasala, maghumol sa iyang sala, no? Sa dihang ang Ginoo tugot sa matubang niya ginamos nga maglunang sa iyang una, kana judgment kana sa kanila. The same nga as if gi-judge na pud sila ana mismo kanang pagpakasala nila, judgment na pud na sa ilang kaugalingon. So part sa providensya kana sa Dios sa ilang para nga sila para sa ilang distraction. Now, niadto man ta sa chapter 11 verse 7 sa Book of Romans. Gituyo dinhi nga ang Israel mo reject sa gospel sa panahon sa mga apostolis aron nga ang gospel mahiadto sa mga Gentiles. So gigamit sa Dios ang blindness sa Israel aron nga ang light makadto dito sa mga Gentiles. Now, ang mga unbelievers tungod sa common grace sa Ginoo I still believe nga usa ka unfortunate kanang word nga common grace, wala kini gyud sa kanang language is gi-coin na lang kanang language common grace for the sake of convenience, pero wala na sa Bible. Ang meaning, in fact, kana diha ra ko mo agree nga ang meaning sa common grace is nga ang Ginoo bisan sa mga unbelievers o sa mga believers naghatag siya og common benevolence o common favor, natural nga mga blessings sama sa ulan o sama sa sidlak sa adlaw, no? So kung kana ang ilang definition sa common grace, mo agree ko yan nga biblical kana, pero dili kayo ko komportable sa term nga common grace. Pero for the sake na lang sa clarity, ako na lang nagamiton dinhi nga dunay common grace nga ang Dios sa nagahatag sa iyang common nga grasya alang sa tanan, nga mismo nga ni ang mga unbelievers, no, maka naka benefits ni ini nga grasya. Ug tungod sa ilang benefits, nakaangkon sila og daghan kaayo nga mga material o temporal na mga blessings. Ang uban sa ila, maay mo kanta, ang uban sa ila, maay nga scientist, ang uban sa ila, maay nga inventor, ang uban sa ila, basta kay daghan nga mga skills or mga wealth nga naangkunan sa mga unbelievers. O sometimes ngani doon na pay mga panahon nga ang usa ka unbeliever or usa ka hypocrite or usa ka tawo nga abi nimo ngani nga Kristohanon kay nagbautismo, nagprofess, unya nakasulod dito sa simbahan. Pagsulod sa simbahan murag naa kay siya mas gifted pa siya kaysa uban, no? Maayo siya sa nota, makabasa siya sa nota sa music, hatag siya og
medyo og mga financial support para sa church og daghan siya mahimo pero pagka himan-himan di ay dili di siya tinuod nga magtotoo kay ma-expose ra man gyud na kadugayan. Kadugayan madayag ra man gyud nga hipokrito ra day siya. Sometimes ang uban pod sa ilang dili gyud sila ma-detect nga kuan di ay sila hypocrite hangtod sa kamatayon abi nimo Christian. Pero sukad-sukad wala gyud nahimo sila nga mga believer, wala sila nituo kang Ginoong Hesukristo. Katong mga tawhana matod diri, God withdraws the gifts which they had and exposes them to such objects as their corruption makes occasion of sin. So mailhan na karon, ma-expose na kung unsay ilang tinuod nga color tungod kay sa diha makasala sila, dili na sila makabangon. Ug di na sila gusto mo adto sa simbahan, di na sila gusto. In fact, ang uban sa ila makig-al kontra na sa pastor, makig-al kontra na sa mensahe sa pastor. Ug to the point nga mo-deny na sila kang Christ. Sama sila sa gihatagan sa Ginoo sa talanton, pero gibawi ra. No, gibawi ra. Na makita sa Matthew 13:12. Then makita po nimo diri nga sama kang Sihon, king of Hesbon, nga gituyo sa Dios, daghan siya'y office, na siya'y kingdom, pero gusto na sa Ginoo wad-on ang iyang kingdom sa iyang kugalingon. So pagahi sa Ginoo ang kasing-kasing aron nga makigubat siya against sa Israel, og tungod ni ana mapildi siya og mawala kani ang iyang gingharian. Makita sa Deuteronomy chapter 2 kana. Og same thing sa istorya no ni Hazael sa 2 Kings 8:12. And Hazael said, "Why weepeth my Lord?" And he answered, "Because I know the evil that thou wilt do unto the children of Israel. Their stronghold wilt thou set on fire, and their young men wilt thou slay with the sword. Wilt dust their children, and rip up their women with child." And Hazael said, "But what is thy servant, a dog, that he should do this great thing?" And Elisha answered, "The Lord hath showed me that thou shalt be king over Syria." So, dirgi panagna ni ni prophet Elisha nga si Hazael mahimong king sa Syria, ug panagna niya kung unsay buhaton ni Hazael as king of Syria sa Israel. So din makita nimo mismo ang kalihukan sa mga hari, no, ang kalihukan sa gingharian sa kalibutan, sa mga gingharian sa kalibutan, sa mga countries sa kalibutan. Makita nimo nga under siya sa providensya sa Dios. Of course, sa dihang gihimo sa Dios si Hazael nga hari, dili kani alang sa blessing sa Israel, kundi alang kini sa ikadaot sa Israel. Of course, para kang Hazael, wa siya kahibalo nga mahimo siyang instrumento alang sa kadautan o sala kana. Of course, nakasala siya sa gihimo niya kana. Pero makita nimo nga sakop gyapon sa providensya sa Dios. Ug sa ato sa dihang ato kining makitaan nga kamatuoran, dapat doon na kitay heart nga sama kang Elisha. Nga instead mo yung ikuan man sa Ginoo, gituyo naman sa Ginoo nga iyang gamiton si Hazael para sa dautan nga mga buhat. Okay ra. Actually lahi ang reaction ni Elijah. Nasubo siya. Ikasubo gyud nato ni di ta angay ani nga baliwala lang kini mga butang. So doon na tayo kasubo sa diha ang dautan nga tao mohimo sa dautan nga mga binuhatan. Makita po nimo sa Psalm 81:11,
But my people would not hearken to my voice, and Israel would none of me. So I gave them up unto their own heart's lust, and they walked in their own counsels. So, dinhi, mga kaigsuonan, klaro kaayo nga ang Ginoo, unsa man ang mga sala sa mga tao nga dautan, ang Ginoo maoy nagbuot gihapon ni ana aron nga mapadayag ang iyang kapungot ni ana nga mga katawhan. So mo dinhi ra kita taman, no? Dinhi nga kini nga portion gives them over to their own lusts, the temptations of the world, and the power of Satan, whereby it comes to pass that they harden themselves even under those means which God uses for the softening of others. So, kung ang means nga gisoften ang uban, nga katong mga pinili mo ang gospel, the same nga means mo gamiton sa Dios para i-harden ang kasing-kasing niya itong mga reprobates. So, pasalamat ta sa Dios sa dihang ang Dios nagpabor sa ato nga tungod sa iyang probidensya, iya tang gidala dinhi sa kamatuoran niya. Well, diri ra man kita taman, basig na ay mga questions ninyo. Naba mo mga questions? Pastor. Okay. So, kung wala na, mag-ampo ta para sa atong close. Mag-ampo ta. Ama namo nga labing balaan nga Dios, kami nagpasalamat tungod sa imong pagkamaayo sa among mga kinabuhi. Nining oras sa Ginoo, gidayeg ka namo. Kami na nakahibalo karon nga ang tanan nga mga butang na nagakahitabo sa kinabuhi sa mga tao, ikaw man Ginoo, sa imong probidensya, sa imong pagkagamhanan, sa wisdom nimo, sa imong righteousness, sa imong graciousness, gihimo nimo kini kanamo apan sa mga dili magtotoo, ikaw ang dreadful judge, Lord, nga naga-judge ka, righteous judge ka, naga-judge ka sa mga pagpakasala nila. Salamat sa libre nga kaluwasan nga among nadawat gikan kang Ginoong Hesukristo. Salamat Ginoo nga kami imong gihatagan niini. Ug among pagampo magapanalangin ka karon sa matag usa ka namo sa mga estudyante. Ayuha Ginoo ang nagmasakiton ug nagaampo kami nga ikaw o Dios bisan sa among mga balatian amo ikaw nga dahigon tungod kay gihimo nimo kani nga mga butang kanamo alang sa among pag-grow sa diha sa imong tubangan o Dios, aron i-humble nimo kami sa among mga kaugalingon aron dili kami magpasigar mo. Salamat sa tanan nimong pagkamaayo. Kining tanan gipasalamatan namo, gitugyan sa ngalan ni Ginoong Hesukristo nga among Ginoo nga luwas. Amen. Amen. So